Pila ka adlaw biyahe na? Tulog na adlaw, balik na ba adlaw? Tulog. Grabe matats. Sobra pagikan sa Jinsan to Manila. Tulo ka adlaw og tulo ka gabi ang biyahe. Na di manginit imong lubot ana. So matats kini nga video no, naamo gyud nag-comment sa comment section ng utana kung pila ka buok kuha sa bangka pag mamarilis og pila po daw ka adlaw. So mo nang naatad karon matats, timing pod nga naghabwa ang atong mga amigog barilis dira. So ato na sila pangutanon unya. So bago na to sila pangutanon, tan-awa sa nang tulay dia kung giunsa pagtrabaho nila na. Perte kataas matas kinanglan lig-on kag tuhod dia kay kun dili ka lig-on og tuhod dia puniton jud ka sa ilalim tan-awa ang mga bato kung unsa ka dagko na. Sa bagay sanay na sila kay mao na ilang panginabuhi. Deliver na. Oh. Kadhon torno. Next turno. Pila may daw sa tong barilis karon? Bigay dos kapin. Tres. Siyempre mga tats, mosaka ta bangka para maklaro na to kung unsa ka dagko og pila pod ka buok dira no. So madam, mauna ni ang akong tubag sa imong comment nimo sa ako madam no kung taga-asa man galing ka, unta makita mo ning videoa, so gihimo jud nako ni para sa imuha. So mauna ni mga tats no, ang pinakagamay nga barilis dia 40 kilos, so naapoy 50, 70, 80 to 90, naabagay 100 kilos daw dira. So perti jud dagkuan no og pila lang pud nila ka adlaw didto, perti rabos lang dalia kay nakabalik sila dayon. Sama sa akong ginaingon sa mga vlog nako dati mga tas, dili basta-basta managat sa lawod no, kay nga naman magkinaunsa didto, wala jud kay gunitan didto, tapos pag abot sa daplin hanyoon lag barato 34. Pila ka daw? Lima lang. Oh, pila ka mo kumuha? Duwara kuha. Dami na lang, makabugas na. 34 ka buok ang ilang kuha mga tas sa sulod sa 5 ka adlaw no. So nagrasyahan jud sila kay nga naman dali lang sila nakauli. So ang atong bot sa botra mga tas ingana jud ang diskarte no, weather lang. Pila ka adlaw biyahe na? Tulog na adlaw, balik na ba adlaw? Tulog. Grabe matats. Sobra pagikan sa Jinsan to Manila. Tulo ka adlaw og tulo ka gabi ang biyahe. Na di manginit imong lubot ana. No? Makakuha lag isda. Tag kalayo. Safety ng ice. Ano matats, paunahay ko ag ice oh. Bilang isa ni ron, bilang isa ni? 50. Oh, wow, 50. Oh, ilaharan ni matats na napunto ng ag ice. Ila na paghabwa. Dala di kanimong sigpaw, parikando sa ng ice. Oh. Nakatigom sa tulo, isa, duha, tulo, di 150 na. Apat na isa. Kato pa isa. Yung si palitan na ng 150. Kay mami na. Mauna magpasalamat ang mga libor kung naa sila donggo kay nga naman unang-una kanang ice makwartahan nila na. Siyempre kanang pagsakwat sa barilis na apod na ibayad.